Okay, mayong mudto na usab kanatong tanang Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta manghigala dinhi atong tulumanon sa kahanginan C on A, Catechesis on Air. Og ako lang kay gahapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman ang mahigala? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon, no? Walay gibating sakit, no? Walay ubuha, walay sipon, walay sakit tiyan, walay mga pamaol, no? Pero gaginhawa pa. No? Lisod man na kayo mga higala nga wala naman tuod kay gibati pero wa na po kagaginawa yung gana. Joke, ingon yan na mahigala. So, kumusta naman mo mahigala? Na ako din pangumusta sa akong mga iksong pari nga ato nga nakauban ni atong usa ka semana ginamo nga recollection or retreat dito sa Cebu, no? Ang Cebu ron mahigala, no? Di na gyud mo matabang. Grabe na gyud kaayo mahigala ang pag-asinso. So congratulations diyan mga Cebuano for a job well done. Once again, salamat kayo sa inyong mainiton, no? Mainiton nga pag-abi-abi kanamo sa among pagbisita dinha sa Cebu tungod sa pag-apil namo sa kining gitawag og National Retreat for Priests, no? Unya ato day nga pasalamat, no, sa local government dinha sa Cebu, no, nga nitabang gyud usab, no, nga tuwa nga halangdong mayor din na, no? Rama, no? Ito apelyido ni Mayor Rama, no? O gingon mo sa uban pa din nga mga kadagkuan sa siyudad sa Cebu. O gumsab of course ang ato ang kining Archbishop Jose Palma, no? Daghang kay salamat Archbishop, daghang kay salamat Bishop sa imong nga mainiton usab nga pag abi-abi kanamo. Nya kumusta naman ang akong mga classmate din ha, no? Kumusta naman sila si Father Omen Mahusay, Father Juju Anori, Father Joey Belsinia, Father Kipling Agravante, Father Peter, no? O nalimot ako sa apelyido sa akong igsoon nga igalang pare si Father Peter. Do gigaw man usab kinsa pa man, no? Daghan Mario Atienza o daghan pang mga kaparian nato din ha, no? Mayo kayo kay ang usan akong kaparid na kaila patay naman in town, no? Ako ang classmate si Father Ike Anhing, Father Ike Herrera, no? Di ba usab akong classmate po diri sa kining Diocese of Dumaguete. Ako ang igsuong pari, no, si Agugu, no? Si Father Burton Villarmente di Batandog yang kalag, no? Okay man usab din na sa Cebu, do na po tay classmate din ha nga nihalin na po lang kalibutan. Adili sa Cebu buhol si Father Miloy Aguhar. Oh, daghan pang uban, no, nga atong mga classmates nga atuan na sa sabakan sa Dios. Nala, no, may mudto na og padayon kita sa atuan nga mga buhaton. Abi no are kita sa atong Saint of the Day, November 13. Uy, ato dayon nga timbayaon og happy 13th day ang atuang mga igsoong mga Cebulanons, no, nga daghang kaayong tawo karong mga orasa kay nanangkot, no, dinha sa shrine ni San Antonio de Padua, no, mangayo puta manghigala og panala kay pag-ampo gikan sa atong mahal nga patron diri sa Cebulan, Senior San Antonio de Padua. Nahala, no, ato di ay nga patron karon mao si Saint Francis Xavier Cabrini, no, Cabrini, Xavier, Saint Francis Xavier Cabrini. Abi no natawo kini si Saint Francis Xavier Cabrini, no, usa daman ni na may Saint Francis Xavier agyod kining iyahan may pakapin Cabrini, no. Natawo siya na adtong tuig 1850. Nya namatay ni adtong 1917. Taga Italy kini siya, no. Unya matud pa ay dili tay ni Lucky Saint Francis ko ano siya, Priories of Missionary Sisters of the Sacred Heart. Dako din ni siya o katungdanan. No, unya di ko Saint Francis din ni siya, dili CES din ni siya, Saint Francis Xavier Cabrini. Unya matud pa dito sila ma-assign sa New York, sent to New York, and founded 67 institutions dedicated to caring to the poor, the abandoned,
the poor and the abandoned and the sick. No, nya organized schools of adult kini bitaw kining nagkatukod kini siya og eskwelahan para sa mga dagko na, no, para nga matudluan usab nila sa katekismo. Namuna, no, karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Sister, no, Saint Francis Xavier Cabrini. Namatay siya pinaagi sa malaria dito sa Chicago. Na po dahil malaria ni Chicago. No? Nahala, no, mayong muto again ang ato ang Santa karon, ang ato ang patron karong adlaw, patrona mao si Saint Francis Xavier Cabrini. Nahala, no, are kita manghigala sa wala sa taroy si Bisipinyo sa ari lang una kita sa kini mga pangutana, no, ang ato ang mga tradisyon ng mga Katoliko. Pader, ngano man ang mga Katoliko nga naamantay kalihukan nga magprosesyon. Unsa may mga hinungdan aning magprosesyon ta. Well, anyway, according to kining sa Catechism of the Catholic Church, our Christian life, no, is a constant movement towards God and our eternal home. We are, after all, a pilgrim people. So, dili bago alang kanato kining mga procession. Ang mga Hudiyo sa Old Testament, nagmarcha sila gikan sa Ehipto paingon sa Promised Land. During the time of Christ, triumphant entry of Jesus, nagprocession po sila paingon sa pagsulod po ni Jesus sa Jerusalem, nagprocession po sila. Naunya, pag-adto po ni Jesus sa katapusan niyang gutlos kinabuhi, nag-procession po sila paingon sa kini Kalbaryo. So, kini di ay religious procession closely related to kini mga religious activities nato. So, ang atong mga mensahe ni ini, religious procession, no, daghan kayo. So, again atong baliko no pasabot alang na atong nangalibog, no, nanga confused ngano tang mag-procession. Well, anyway, kining procession, no, naghulagway kini sa kinaiya natong mga tao. No, kana bang nature atong kinaiya. Unang-una, we are people, our Christian life is a constant movement towards God and to our eternal home. Sa ato pa, ang ato di ang pagka-Kristiyanos, no, makanunayon kini nga pagbiyahe paingon sa Dios o paingon sa ato ang kanang gitawag na to katapusang pinuyanan. We are after all a pilgrim people, no? Kita isip mga Kristiyanos usa kita kakatawhan nga nagpanaw. So mao kana nga dili bago alang kanato kining prosesyon, no? Kung atong huna-hunaon ang mga Hudiyo, nagprosesyon sila gikan sa Ehipto paingon sa kining yutang sinaan, no? Kung atong tan-awon pod si Jesus during his time, nagprosesyon pod siya sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Unya, diha sa iyang kamatayon dito sa krus, sa wala pa siya ilansang, nagprosesyon gihapon paingon sa Kalbaryo. So, buti pasabot nga kining prosesyon, dili ang usa ka Kristiyanos, dili katingad-an kung magprosesyon kita. Malabi na yung mga Katoliko, no? Ingon yan. So, unsa may mga religious implication nga kita di ay isip mga Kristiyanos, nagpanaw kita paingon sa gingharian sa langit. That we are marching towards heaven and towards God. So muna nga ato kanang gihulagway sa ato ang mga kalihukan sa pagprosesyon. So for example, kalagmitan po sa magprosesyon ta during big occasions, mga dagkong okasyon sa mapananglit sa Biyernes Santo, doon ang gitay okasyon na atong iprosesyon ang Santo Entierro, ang mahal nga Birhen, no? In order to remind us nga ang atong Ginoong Jesucristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. No, doon na po Station of the Cross, na procession gihapon. Aron pagpahinumdom sa mga tao kung unsa ang matud pa kalihukan karong adlaw. Sa daghan pang uban, no, nga mga pamaagi nga diin mag-procession good. It is an expression of our faith
usa ka na kapaagi sa pagpaila sa imong dakong pagtuo sa Dios. So katong mga wala makasabot ni ana sagdira, no? Ah, Damon giuban nga manaway lagi kay wala sila kasabot mo na nagiingon sa pinulungan ba sa mga kanabitang makinaagman. Ang nakasabot nahimuot, ang wa makasabot nagbagot-bot. Sa ato pa kung nagbagot-bot, wala nakasabot siya. Okay? Nahala no, padayon ta sa ato ang mga hisgot ginagmay. So okay, unya lain tang pangutana, laing pangutana. Tinuod ba nga kita ang Katoliko dili binasi sa Biblia ang ato ang gitudlo? Kita ra po'y naghumuhimo. Ayaw ang taon na. Nga naman yung tao na niya. Muingon naman ta nga dili binasi sa Biblia. Binasi yung taon po sa Biblia. Ang amo ato ang gihimo. Pero adunay explicit, mabasa gyud sa Biblia, ug doon na po'y implicit. Nga mo ora ba'y ipasabot sa Biblia? Kanang implied ra ba? Implication. Wala man tuod gisulti, pero naa ang kanang gitawag na to, wala man tuod isulti, pero naa ang pagtulunan. Muna gitawag na to implicit. Implicit. Pero katog yung explicit, ang mabasa gyud mo. Explicit. So doon ay klase sa pagpasabot, no? Doon ay explicit, doon ay implicit. No, sa to pa kitang mga Kristiyanos, usahay mga libog ning uban natong mga Kristiyanos kay usahay implicit ra man ang atuwa. Wala di personal nga mabasa pero naa ang kahulugan. No, klaro ba? Are kita sa laing pangutana. Do Catholics worship images? Ang butubag niya na wala. Di wa gina nahitabo. We never worship images or statue. We only venerate. No, we only venerate. So, na veneration. Pagtahod ra ba? Pagtahod. Tahuro na to. No? Because they made statues their gods, but Catholics don't make images their gods. So, muna, no? Sa Exodo 20, versikulo 4-5, dahan kayo mga gabasya na, no? Nga, ayaw pagbuhat o sa mga Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o sa yuta o diha sa tubig nga gasa ilalong sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos ni musimba niini. Kaya ako ang Diyos, ang inyong bagong sugo. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaapat na kayo nga kaliwat. Ato pa kining bitawng atuwa bitawng mga Katoliko no nga doon nakita yung mga images or mga icons or mga kanabitawng mga estatwa. Wala gina sa pagtulunan natong Katoliko nga ato na silang simbahon. Kabalo kag unsa na sa atong pagtulunan atong takuron. Ato ang takuron. Pero giingon nga atong simbahon. Ingon na. Doon na po tayo kinaiya nga kanabitang makigmurabag atong gihinabi ang estatwa. May ingon naman akadungog. Wala kadungog ang kanang estatwa pero ang gihimuan niya ng estatwa nakadungog nato. Ana no. Nga dili sa imong pagkighinabi sa estatwa nga kinasing-kasing gayon. Wala man tuod na makadungog ang estatwa nimo pero ang hulagway nga ana sa estatwa no ang mismong binuhat nga maoy gihimuan niya ng estatwa nakadungog kanimo sa pananglit sa mahal nga birhen nagatubang ta sa santos sa mahal nga birhen no kining estatwa ginabi ka sa mahal nga birhen pero actually ang nakadungog nimo katong tuwa sa langit so usa man hinungdan nga atubang man tao ug dili na lamang di ay tubag na ana kanagong papel sa kanabitang mga estatwa muna siya gitawag nato sa English og vehicle for kanang gitawag natong connection ba parehas ra guna og cellphone nga ang imong giistoryahan ang cellphone pero actually ang nakadungog tuwa didto sa layong lugar gyapon na sa atong pagampo no ang atong atubang kita sa kining Santos nagsulti-sulti ta pero ang nakadungog po ang tuwa dito sa layo. May mo sa cellphone lagi. May kung anong nagsulti-sulti magkaanang naigamay nga kwan.
Kadjit nga dili man ang anong imo man ang gitawag og kuan kanang tangalan sa tao nga dili man na cellphone man na. Ingon bitaw ka ana nga magtan-aw maggunit ka sa imong cellphone. Hello, Jen. Oh, hello Jen, ano. Pero matingalan siguro ug kakasabot. Ignorante ka kapag cellphone mo Jen ba na nga kuan man na mura man na og remote control ra man na imong gigunitan imo ring tawag og Jen dili. Ang imong gigunitan, ang imong gitan-aw, ang remote control kining cellphone. Pero actually ang imong gikontak katong tuwa sa layo. Ingon ra gud ana, simple ra ba siguro sabto mo na ginaingon nga ang gustong musabot makasabot. Pero ang dili gustong musabot di gyud na kasabot. Magdepende ra man gud na. Kay kitang tao pilian man gud ta og atong gusto natong sabton. No? Ano, gitawag nato og doon na ba tayo freedom to choose ba? Mapili tag unsay mga butang nga ang natong sabton o mapili butang mga butang nga angay natong isalikway. Abi no balik-balik ka na to ng mga adlaw higala ha. Balik-balik ta og mga atong mga questions karon, do Catholics worship the statue? Ang tawag na wala. We never taught people, Catholics, no, at that age and at that Catholics at that nga kinahanglan magsimba ta sa mga Diyos. Wagot ta ni ana. Ang atoa mura ra jud ka na sa cellphone god nga magsulti ka sa cellphone pero ang nakadungog tuwas layo. Something like that. Nanar ka simple. Dili lang nato lisoron ba? Klaro? Abi no, ugma nga lawan dungganay ta punta ha, ugma. Dungganay gyapon kay kanang kuan pa man. Ang Domingo ra ta walay programa pero ugma na. No kuan pa man ugma. Martes. Oh, okay? Abi no, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Double A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios ug kagawong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.